Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prieto. Adrian? Yes, Jerth, madamo gini salamat. Makapuso, sa Bacolod City naman, 7 ka bulan nga lapsag patay sang malumos sa nahulog sa balde nga may tubig. Yaring balita nga aton gitutukan. Ang ini nga balde nga may unod nga tubig ang ginbutang Nanday Leo, 21 anyos, sa Michelle, 19 anyos, malapit sa ila hiligdaan. Naanda na kuno sa mag-asawa nga ipahamtang ini sa lugar agun mahapos kung magpangihi o kung magpamuhin ang 7 ka bulan nilang baby nga si Kellyan kung tungang gabi. Apang wala magunahunang maini nga ang ini nga balde ang tunaan sa kamatayon sang bata. Lunes ang aga, October 21, sang nabugtawan na lang sang mga ini nga nagapalanggit om ang bata sa sulod sang balde. Gina-revive ko saging uyap ko saging pump diri na damo nagwa nga tubig, pero sa paglantaw ko lang, kita ko lang way tis ko ganyan. Ginapahayag nga posible nagkamang ini kag nahulog sa balde nga may unod nga tubig. Nakapangayo pa sila sang tabang sa kapulisan tubtob nakasakay sa rescue vehicle sang barangay nga gingamit para sa evacuation. Digin ko ako ang bata, gin paigda ko, digin pump ko, gin pump ko, nangayo ko ano, oxygen sa rescuer. Paglabot na naman sa may trayo, napatyan kami mapina, nagtigit ang mata. Apang bangod sa tuman nga kabugat nga dalagan sang trapiko, naaberya ang mga ini. Gindala pa sa pinakamalapit nga ospital ang bata apang gindeklara nga dead on arrival. Hindi man hina namon gustong natabo sa iya. Palangga naman ang amon bata. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga aksidente natabo dala pahanumdom sa mga ginikanan. I-secure ang safety sang kabataan, especially kung may mga danger da sa palibot, dapat ginaano man nila. So that time, nahulog ang bata, wala gid sila kabatsyag. Nagaayo ang pamilya nga untatana ang pagbasol sa mag-asawa. Majudge why man guro gusto nga iloy nga maatabo sa bata nga amo na. Bangod pigado ang pamilya palaligban subong kundi nang maini makuha sang inugaso para sa hamyang kaglubong sang bata. Opo, Keril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.